Mayong hapon, ug mao kini ang pinakauling kalambuan sa dagan sa atong panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin na nagikan sa amin ang silangan, padayon na masanitian nato diha sa may Luzon area. Samtang nagpagawas na punta og press statement gikan sa Pag-asa nga onset na sa amihan season tungod sa pagkusog sa high pressure diri sa may mainland China ug paggradual na pag-ubos sa temperatura diri sa may Luzon area. Samtang atong gibantayan nga bagyo padayon na papalayo sa atong Philippine Area of Responsibility ug wala na kani epekto sa bisan asang parte sa atong nasod. Busa na patay gibantayan nga cloud clusters diri sa may boundary sa atong Philippine Area of Responsibility silangan sa may Southern Mindanao. Kini wala layo pa sa kayutaan, wala pay direktang epekto sa bisan asang parte sa nasod. Busa padayon ta na magmonitor sa mga updates na ipagawas sa Pag-asa. Para sa adlawng Sabado weekend, padayon ta na makasinati og init na panahon ug naay posibilidad sa mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon ug sa gabii. Sa Domingo ug Lunes, gi-forecast nato na mas makasinati ta og cloudy skies ug mapanganulo na kalangitan ug naay mga katag-katag na mga hinay na mga pag-ulan. Para sa dugang updates, bisitaha ang mga official social media accounts sa Twitter, Facebook ug sa YouTube ug bisitaha usab ang mga official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST, kini si Joseph Gerald Emerlas ug para sa Balitang Bisdak, mayong hapon.